50% pa sa 1,200 ka mga tinunan nga gipaabot sa senior high school sa Talisay City National High School ang na-enroll. Hinuon gamay na lang ang kuwang aron magamit na ang upat ka mga andana nga classroom building alang lang sa senior high school. Siluan Mirundina sa report. Gipahibaw nila ni Lorena Panilagaw ug Mervin Reyes, principal ug registrar sa Talisay City Senior High School nga 50% pa sa gipaabot nila mga tinunan sa senior high school ang na-enroll. Mato ni Reyes nga sulod sa duha ka adlaw nilang gipaubos sa general orientation ang kapin sa 500 ka mga senior high school students. Sa Biyernes na ang formal nilang pagsugod sa klase. Hinuon naglaong pa si Panilagaw nga dugang mga tinunan sa senior high ang mo-enroll sa musunod nga mga adlaw. Tungod kay bag-o man nga opening sa tuang bag-o nga program kining grade 11. So doon natay duha ka adlaw nga rotation para sa mga bata, doon na pud tay duha ka adlaw nga orientation para sa mga ginikanan. So pag Biyernes ani magsugod na ang formal nga klase. Kay kuan pa sila as of now mga 500 plus. Napa mi expected kay ang mga bata usually mo enroll na sila rin na inganaron tingklasin na kay ang uban nagtrabaho ana ba. Samtang ipahibaw ni Panilagaw nga unom ngadto sa napo ka mga magtutudlo ang idugang alang na sa senior high sa pagsugod na sa klase. Samtang ipahibaw nila ni Panilagaw ug Reyes nga igo na kaayo ang 15 ka mga classroom alang sa 1,200 ka mga tinunan sa senior high. Adunay upat ka mga academic track ang senior high sa Talisay City National High School. Adunay ABM kon Accountancy Business Management, STEM kon Science and Technology Engineering and Mathematics, HUMSS kon Humanities and Other Social Sciences ug GAS kon General Academic Strands. Luan Mirundina, Balitang Bisda.